Mga lagda sumaabot nga pagtimaan sa kalag-kalag gihan-ay na sa Dakbayan Sugbo ug sa Kapulusan, kamaoy mo patuman uban sa probe ug sa ubang mga buhatan sa Cebu City Government. Anang report. Sa tigom, sa milangkob sa Uplan Kalag-Kalag, ilang giplansa ang mga himuon aron siguradong mapatuman ang protokol sa masamang sa Cebu City. Bisan kung wa pa'y direktiba nga mga fully vaccinated lang ang tugutang makasud sa masamang apan, gihanay ng daan sa Cebu City Police Office o sa probe ang ilang mga lakang nga pagahimuon. Usa nini ang posibleng pagdagsa unya sa mga fully vaccinated sa masamang sanglit daghan naman ang nabakunahan. Posibleng himuong prioridad ang mga mulupyo sa Cebu City nga adunay vaccination card nga aduna usay QR code. Limitahan usab sa 30 minutos ang pagbisita sa mga tao sa masamang. For the 5 big cemeteries, we'll be establishing advanced command posts. Sa katong mga gagmay nga mga sementeryo, we'll be establishing PADS lang. PADS meaning police assistance desk, like nalay police nga mulingkod. One of the special activities recognized under EO is the cemetery visit during November 1 and 2, All Souls and All Saints Day. No? So we are now on the process of polishing the proposals. Samtang tugutan gihapong makabaligya og mga buwak ug kandila ang mga vendors nga sagad na maligya sa sulod sa masamang apan dito na sila sa gawas sa sementeryo. Ipabaligya og gikinahanglan gihapong mutuman sa protokol. Gitumong kini aron dili magdasok ang mga tawo sud sa samang. We won't allow na lang mga bringing of foods kay mao man ay makadalangan adto man didto magkaon-kaon na ingon ana. Dida na usab ang pagparking sa gawas sa samang ilabi na sa Kalamba. Fronting sa Kalamba nga cemetery wala gyud tay gialaw nga parking para at least ang tao flowing ra sad ba makita ra gyud nato ang dagan nga way mga sakyanan. Samtang mukapin sa 200 ka mga pulis ang ipakatap sugod Oktubre 18 hangtod na sa Nobyembre 4. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.